Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Karon mga igsuon, gisaulog sa simbahan ang pista ni Santa Maria Magdalena. Kaila mo ani niya? Sikat kay ni siya, usanis mga disipulo ni Kristo nga gipapahawaan ni Kristo og 7 ka buok yawa. Daghan jud kay ni siya giyawa. Pero paggawas na sa yawa siyang kinabuhi, wa na siya laing gipangita, si Kristo ra gyud. Muna nga sa tanang mga disipulo ni Kristo, siya maoy unang nakakita sa nabanhaw nga Ginoo. Nya nakahikap pagid siya una, siya gi unang nakahikap ni Kristo human mabanhaw. Busa uban kaniya ato usab nga iampo ang tibuok kalibutan nga mangita untag Ginoo kanunay, dili mangita lang og kalibutanong mga butang o katagbawan. Iampo sab nato ang ato mga benefactors and donors nga makit-an nila kanunay ang grasya ug ang presensya sa Ginoo. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdom ug paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamalang kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios didto sa langit ug kadait sa iyang mga tao dinhi sa yuta. Ginoong Dios langitnong hari, Dios Amahan makagagahom sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo, nagaday kami kanimo tungod sa imong himaya. Ginoong Hesukristo, bugtong anak sa Amahan. Ginoong Dios, Kordero sa Dios, ikaw nagawagtang sa sala sa kalibutan, kaluy-i kami. Ikaw nagalingkod sa tuo sa Amahan, dawata ang among pangamuyo. Kay ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo, ikaw lamang ang labing halangdon o Hesukristo, uban sa Espiritu Santo, diha sa himaya sa Dios Amahan. Amen. Magampo kita. O Dios, ang imong bugtong anak mihatag una sa tanan kang Maria Magdalena sa makalipayng balita sa pagkabanhaw. Itugot nga pinaagi sa iyang pangaliya ug panigingnan, isangyaw unta namo si Kristo nga buhi ug makita kami kaniya nga nagahari diha sa imong himaya. Kay buhi man siya ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa ikaduhang sulat ni San Pablo ngadto sa taga Corinto. Kay giharian kami sa gugma ni Kristo, kay nasayod kami nga may usa ka tawo nga namatay alang sa tanan, o kini nagpasabot nga ang tanang mga tawo nagkaambit sa iyang kamatayon. Namatay siya alang sa tanang mga tao, aron ang mga buhi dili na magkinabuhi alang sa ilang kaugalingon, kundili kaniya nga namatay o gibanhaw tungod kanila. Busa sukad karon, dili na kami maghukom kang bisan kinsa pinaagi sa tawhanong sukdanan.
Kaniadto among gihukman si Kristo sa tawhanong sukdanan, apan karon dili na namo buhaton kini. Kay bisan kinsa nga nahiusa kang Kristo, bag-o na siyang binuhat. Ang daan miagi na, ug miabot na ang bag-o. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ang akong kalag giuhaw kanimo, O Ginoo akong Dios. Ang akong kalag giuhaw kanimo, O Ginoo akong Dios. O Dios, ikaw ang akong Dios, nga akong gipangita. Kanimo nangandoy ang akong unod. O giuhaw ang akong kalag, sa masayuta nga uhaw. Walay kinabuhi ug walay tubig. Ang akong kalag giuhaw kanimo, O Ginoo akong Dios. Sa ingon nagsud-ong kanimo diha sa santuwaryo, aron pagtan-aw sa imong gahom, sa imong himaya. Kay ang imong kaluoy mas maayo kaysa kinabuhi. Ang akong mga ngabil maghimaya kanimo. Ang akong kalag giuhaw kanimo, O Ginoo akong Dios. Sa ingon niini daygon ko ikaw, samtang buhi pa ako. Sa pagbayaw ko sa akong mga kamot, sangpiton ko ang imong ngalan. Ingon sa kabuhong sa usa ka bangkiti, mabusog ang akong kalag. Ug sa masadya nga mga ngabil, magdaig kanimo ang akong bakbak. Ang akong kalag giuhaw kanimo, O Ginoo akong Dios. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Lumayaw ikaw. Sayo sa Domingo sa buntag samtang ngit-ngit pa, si Maria Magdalena miadto sa lubnganan
ug nakita niya nga ang bato naligid na gikan sa bakba sa lubnganan. Midagan siya ug miadto kang Simon Pedro ug sa tinun-an nga gimahal ni Hesus ug giingnan niya sila. Gikuha nila sa lubnganan ang Ginoo ug wala kami mahibalo kung hain nila ibutang siya. Naghilak si Maria nga nagbarog didto sa gawas sa lubnganan. Unya mitikubo siya aron paglili sa lubnganan ug nakita niya didto ang duha ka anghel nga nagbistig puti ug naglingkod sa dapit nga nahimutangan sa lawas ni Hesus. Ang usa didto dapit sa iyang ulo ug ang usa dapit sa iyang tiil. Day nganong naghilak ka man? Sila nangutana kaniya. Siya mitubag, ila man gud nga gikuha ang akong Ginoo ug wala ako mahibalo kung hain nila ibutang siya. Sa pagkahuman niya sulti niini, milingi siya og iyang nakita sa Hesus nga nagbarog didto, apan wala siya makaila nga si Hesus di ay kadto. Day nganong naghilak ka man? Nangutana si Hesus kaniya, kinsa man ang imong gipangita? Nagtuo si Maria nga siya mao ang hardinero, busa miingon siya kaniya, kung ikaw maoy nagkuha kaniya, tug-ani ako kung hain mo siya ibutang kay kuhaon ko siya. Si Hesus miingon kaniya, Maria. Ug si Maria mitubag kang Hesus ug miingon sa Hebreo, Rabuni, nga sa ato pa magtutudlo. Unya giingnan siya ni Hesus, ayaw ako hikapa kay wala pa ako mahibalik sa amahan. Adto hinoon ang akong mga igsuon ug suginli sila nga moadto ako sa akong amahan ug inyong amahan, sa akong Dios ug inyong Dios. Busa gisuginla ni Maria Magdalena ang mga tinun-an nga nakakita siya sa Ginoo ug nga gisultihan siya ni Hesus niini. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Kung makakita tag Ginoo, unsa may mahitabo nato? Malipay, magool. Pag mata ninyo rong buntag, nakakita mo Ginoo. Pasabot, nalipay mo. Nalipay mong gatanaw sa inyong kuyogs balay. Hindi naman mumutingog. Nalipay mo nga, nakakita mo spari ron. Nalipay mo nga, napatay palitonong slat. Wasad. Mga igsoon, ang Ginoo is everywhere. Ang Ginoo naa sa tanang lugar. Matud pagani ang atong kanta nga Yahweh, Yahweh, I know you are near. Bisan pa kuno dito sa kinatumyan sa panganod, kinahiladman sa dagat, naa diha ang Ginoo. Mao nay atong claim. Kay mao sa ginay kamatuoran, way lugar nga way Ginoo. Dinhis kalibutan, o na ang yuta puno sa himaya sa Ginoo. Kay naaman siya tanan. Ang problema lang nato, di ta kakita niya. Maglisod tag kakita. Sige, lingi ako na imong tupad. Lingi ba? Nakakita ka Ginoo siyang naon? Nya, naada yun. Kinahanglan pagkita bitaw nga kanang milagruhan. Ang ato na yung isulti, Pader, gimilagruhan ko. Nganong gimilagruhan? Kita jud ni Lord. Kita jud ko sa Black Nazarene. Kita jud ko sa mga santos. Di na milagro eh. Kinahanglan yun nga makakita ta. Nga naman, it's a failure kung di kakakita sa Ginoo nga naa sa tanang lugar. Dito sa presuhan na Ginoo dito. Dito sa mga prostitutes na Ginoo.
kanang mga adik na anay Ginoo. Na ang Ginoo diha oy. Tuo mo gwa kanang mga kawatan na adihang Ginoo. Naa kana rong gagubat sa Russia o sa Ukraine to ang Ginoo dito. Naa gyapon. Wa lang makit-e. Nya kay wa man makit-e, wa sad paminawa. Nya kay wa man paminawa, wa mulihok ang iyang gahom. Kanang mga masakiton na stage 4 na ang cancer na anay Ginoo. Na oy gatupad pagay nila. Maubita na ini maghilog patay dayon. Nga naman. Na may Ginoo. Siya may nagbuot sa tanan. Ikaw nya kanang wa mahilogi pa der. Patay gyapon. Kay naa mang Ginoo sa didto. Kanang mag-drive kas imong sakyanan, motor, bisikleta, imong SUV na Ginoo diha. Diha sa imong pitaka na Ginoo. Niya unsa may gisultis Ginoo. Palit og slot na unsa kasimple ana. Pero ang imong nakita sa imong kwarta mao ang imong kaugalingon. Ang imong kwarta sige ra ginang para sa imong kaugalingon. Mao ra gyud na. Ug gani usahay ang imong kwarta mura nagmaoy manluluwas maunay Ginoo. Mao na nay kuyaw diha. Nakaron unsa may mga buluhaton aron makakita ta Ginoo. Unsa may atong buhaton? Sama ni Maria Magdalena, sama sa mga santos, dunay pipila ka mga requirements nga atong buhaton. Una, si Maria Magdalena unsa man? Mi tugot ni Hesus nakuhaon ang mga yawa diha kaniya. Mitugot siya. Iyang gisurrender ang iyang kaugalingon ngadto ni Hesus. Mauna nga gikuhaan siya ni Hesus, gipapahawaan ni Hesus og 7 ka yawa. Si Maria. Kanang 7 kanang kada yawa makahatag na nato og multiple evils. Usa lang ka yawa. Gani og sudlan lang tag usa ka yawa. Hapitan ng kabuang sa kalibutan ato nang mabuhat pagkamarites, pagkahimakakon, pagkamapahimuslanon, pagkadawo, pagkamasinahon, pun-ana sa glaing yawa, daghan na kayo mga sala ana. Si Maria 7 ka mga yawa ang gipapahawa ni Hesus. Sa dihang nihawa na ang yawa ni Maria Magdalena, sa may iyang gibuhat, giusab niya ang iyang kinabuhi. Gipahaom niya sa gusto ni Hesus. Pasabot, kay gikuha naman nimong yawa gikanako, ikanay magbuot nako. Kay kanay manggong yawa, basta musod ni nato, iyatang tintalon nga mahimotang saman, self-centered o selfish. Pero inigsud sa Ginoo himuon dayta niyang selfless. Kanang wa na tay pagmahal sa atong kaugalingon, ang atong pagmahal tuan na sa Ginoo ug sa atong isig katao. No nang ingos Kristo mo sunod gani kanako kalimti ginang imong kaugalingon. Di ba? Lingi ay mong tupad. Unsa man ka selfless o selfish. Sige na. Pangutan apa? Selfless ka or selfish? Nya mo tubag sa of course selfless. Siya nipalit na kag slot. Na. Kay og magsikon ayaw sad kay kuwang man ni akong kwarta. Selfish ka. Sige ka gunahuna na imong kaugalingon. Natanawa si Maria sa iyang pagka-selfless. Unsa may nahitabo? Wa siya mahadlok. Ang uban nanago dito sa ilang puloy-anan. Si Maria nag-standby dito sa lubnganan na ang mga sundao. Wa siya mahadlok basig isunod kong patay ani basin og ripon ko dinhi. Kay gwapa biya to siya. Wa siya mahadlok. Gasigi siya dito barog. Nangita o Ginoo. Siyunan ka na. Grabihan, no? Kamo,
Mangita mo Ginoo nga di gyud ka ulis inyo kay mangita Ginoo. Ngitag kwarta. Walag biyaan ang balay. Mo abroad ko, biyaan ko ng akong mga anak. Bahala na ng akong pamilya kay para nis among kaugmaon, para nis among kaluwasan. Di ko musimba kay sayang sa oras. Kuliktahan pa ta ng pari diha. Sigbaligyan ng slot. Ana no? Pero naagi kay Ginoo na mausap imong kinabuhi. Muna niingon diri si San Pablo sa atong sa unang pagbasa, second letter to the Corinthians, niingon siya, busa sukad karon dili na kami maghukom kang bisan kinsa pinaagi sa tawhanong sukdanan. Kay bisan kinsa nga nahiusa kang Kristo, bag-o na siyang binuhat. Ang daan miagi na o miabot na ang bag-o. Bitan ng kanang mga tao nga mo claim ako Father musunod na gyud ko sa Ginoo. Nya nganong blan pa man kay na imong buhok. Ay ayon sa Father, lain man sa tan-awon Father God nga kanang murtag tiguang kay tanan. Hilom da. Musunod ka sa Ginoo. Sunda og unsa iyang kabubuton ay paghimo-himo dag imong kabubuton. Ang anong imong kilay gikiskisan pa man na baga pa man kay na imong badles may pagkakurte di apay pakapin ring pinaana ang Ginoo day gasulti ana di ay di apitatoy namatay naman to siya itom jud kay buhok pero hibaw jud ko nga katong pagkakita namo sa Legion of Mary hibaw jud kong hapit na to siya mo 80 mga 70 na ba nako ako gani nga 30 pa kapin o pa 20 pa gani kapin na may tag sa kabuok puti kani siya ito magkaigbuhok pero hinay naman mulakaw mabay ba niya ako na may na presidente sa Legion of Mary sa una pa dili pa ko seminarista dili pa ko pare presidente pa ko sa Legion of Mary ako na silang giingnan sa kanibang Curia na mo sa Guadalupe nako kita ba Legion of Mary kinahanglan hastang atong appearance liwat ni Maria kanabang matuman ang pagbuot sa Ginoo nganong magpakolor mamos inyong buhok nya primero ato dito siya mutan-aw nga ris atubangan magtakilid ba ato magtan-aw sa bintana mura bitagwa kauyon nga ako moy gasig sulti dito mura gaana ba hilom diyan sige kinakong storya kay magsige magisig atin nahibong lang ko nga dangtag hapit o sa katuig nibalik siya sa among meeting monthly meeting purti namang yung puti as buhok ana ngano man na sister siya nga akong gipatangtang tong akong tina pader tina man to pader nakasabot nagipos imong gisulti ana siya anindot na kay siya buhok purti puti murag lanot oy ana nakunindot man kay kag buhok ana wa na nimo gipatina og puti siya wa gipatangtang lang to nako katong itom ana nako mao ba nindot di ay ana so at least nausab siya di namatay siya nga nausab kamo saban nausab mo sige man gyud mong simba din di na mo magyaw-yaw dito sa inyong balay bag-o na ang inyong batasan kaning nagwali bag-o na ning batasan ingon ka wagi ka mausap pa din mauragin na imong style mo na unang ikaduhang buhaton mausab ta ipahaom nato sa Ginoo ikatulo kinahanglan nga mangandoy ta Ginoo tugutan nato ang atong inner self ang kinahiladman sa atong kaugalingon nga maoy atong sundon ang atong kalag mo na ang atong tubag sa Salmo ang akong kalag giuhaw kanimo o Ginoo akong Dios di ta magsigig sunod sa kauhaw sa atong lawas kay kini atong lawas kini atong flesh di gid ni mangita Ginoo ang pangitaon ani kwarta pagkaon kalipay aligre di ni ganahan maghilak di ni ganahan nga masakitan di ni ganahan nga mapubre pero ang atong kalag kung unsa may kinahanglang buhaton aron makita ang Ginoo
matagamtam ang Ginoo, iya gid nang pangitaon. Muna si St. Francis of Assisi nangita og kakabos kay kahibaw siya ang Ginoo tuas mga kabos. Si Mother Teresa of Calcutta nangita sa mga poorest of the poor. Apil na tong nagipangod ang lawas gahigda skilid karsada, iyang giatiman kay kahibaw siya Jesus is in the poorest of the poor. Wa diri sa mga billionaires, wa diri sa mga powerful nga mga tao. Kay kanang mga billionaires o mga powerful, kasagaran ana nila tiguba na sa atong pagtuo. Muna salamat sa atong mga humble people nga nangita Ginoo pinaagi sa pagpalit og slot para ni Venerable Teofilo Camomot. Tanawa, nga atong halin as of yesterday niabot na og 4,233 slots. Pakpak. Pero ubay-ubay pa man 2,767 slots pangkuwang. Unom na lang kaadlaw. Pila? 26. 5 na lang kaadlaw. 5. Pila may inyong napalit na? Punig 5. Nagkinahanglan lang tag mga 270 katag 10,000. Wagtang na ni siya. Mabot na ba kahit 270 ka mga followers nato, no? Nagikan karon hangtod sa 27 makahatag og 10,000. Nindota ka igka 27 urot na ni kay to 20 saan po kwenta ni 10,000 mo lagi 10,000 sa to pamupalit og 10 slots nagkinahanglan ta og 2,000 sakto ba kung analysis mo lagi nagkinahanglan ta 2,767 man di og ato ning butangan og tag 10,000 tag 10 slots nagkinahanglan tag 270 katag 10 slots. Di ba? Nindot kayo. Tibo kalibutan nga naminaw nato. Ug mopalit na alay 270 katag 10 slots. Amo na sa niyatong ingnon nga 10 slots challenge. Ako moangkon akong usa ka 10 slot. Di ba? Kuhaan na ni. Niya Brad Loloy. Kuha sa ni siya moangkon pa karon. Na ganing mamaligya ming tanan. Di ba? Tag 10 slots. Ako karong kutob sa 27 mo angkon ko og usa ka 10 slot. Mo na ni ang atong halad ug ang atong kalag matagbaw. Tinudan na gina tagbawon ta sa Ginoo sama sad ni Venerable Teofilo Camomot nga nangita gid siya Ginoo dili sa kahamugaway sa kinabuhi gani sa kalisod sa kinabuhi ug nahimo siyang santo suod kay sa Ginoo tungod niining iyang kinaiya. Ang atong kalag kun matagbaw na sa Ginoo wala ka nang hahanapin pa. Muna nga si Kristo diri sa atong ebanghelyo niingon siya, muadto ko sa akong amahan ug inyong amahan. Sinan ka ng pagkasultiha? Akong amahan ug inyong amahan. Sa akong gingharian ug inyo sang gingharian kay anak man tas Ginoo. Pero kinsa ra may makaadto didto ang iyang mga gitawag og mga disipulo, followers, nag-usab sa kaugalingon, nagsigig pangita sa iyang presensya. So mo ni nautunta nga makit-an nato ang Ginoo kanunay, di na gid ta magmahay. Nya kung makit-an nato, wala ka nang hahanapin pa. Kana bitang mangita ta Ginoo, no? Mura sa tag kana bang ani ba yung aning kandila ba? Kani gasiga man eh. Pagdag kandila nga naay pabilo niya iana diha unsa may mahitabo? Musiga, no? Kay naman siya kayo.
Ana. Kana bitang daghan kayo mo anhi dinhi kay magpa-picture. Nako ngano magsige magpa-picture nako. Ana, ni sa ma-feel magud namo pa dir nga naa kay Ginoo. Mo ana ko sa kong kaugalingon. Jesus Ginoo ko. Ana. Ngano man kay ako'y pakuanon purti pon dako ag kuwang may mura mag-absent ang Ginoo mura daghan pa kay kog buhatonon aron ko makasinati og Ginoo pero sa kani di ang sigig pamaligyag slat og sigig atiman aning atong parokya murag nasindihan sad ko sa Ginoo anang daghang kay magpa-picture naagoy daghang magmahay nga moanhi dinhi kay wa ko dire kay nabiya sa koy mga imbitasyon wa biya ko magpundo. No, nabitang mo announce ko nga kamong mga dili taga parokya nya mo anhi mo dinhi kay makikita mo nako labi na gyud magpa-picture aron palitig slat tawagi usa ang atong opisina kaning atong mga contact persons tawagi usa kung niya bakos parokya kay kun wa gani wa ko dinhi sayang sad gikan ka sa laing lugar napagigikan sa laing nasod ana kanang sayang ba ako sayangan sad ko may sa don tao mutawag mo daan nya pakig-arrange og schedule kung makaya lang gyud pero hapit-hapit lang okay ra sad pero nasa usay makataghap ana no ako sad malipay pud ko magkita ta labi na ninyong mga diehard nga nagsuporta sa atong mga project sa simbahan so salamat kaayo sa inyong pagsigig anhi wa ko moingon nga na ako'y Ginoong daghan pero sa sige na tong paningkamot para sa kaayuhan sa simbahan o kaayuhan sa katawhan di gid ta makalikay magdilaab sad ta sa kainit o kahayag mo na kamo mga asawa sige mo simba kanang inyong bana makakita na Ginoo diha ninyo labi na gyud ug di na mo magyaw-yaw kay liwat na mo sa Ginoo kamo sang mga bana magsige mog simba, sige rosaryo, makakita Ginoo ang inyong mga asawa, labi na di na mo magsigig panugal, di na magsigig inom. Di ba? Inana kay mausab man lagi ta. Lisod man kay di ta mausab. Mga anak, sige mog simba, rosaryo, study, di na magsigig duwa anang cellphone, kakita ginang inyong mga ginikanan o Ginoo. Makapanghupaw ko na, ay, praise the Lord, salamat taon Ginoo ni sayo nagyog katog na ang cellphone gibutang na las daplin kini sayog katog matasag sayo ala nang limpyo na ay Ginoo in taon kabuutan na sa akong anak sus muhilak na usahay oy kalipay ang ginikanan pero di na gani hapit matog sige lang yung ana sa cellphone makaingong ginikanan Ginoo in taon patya na lang tingali ni siya kay mura maghapit na ni mamatay sa radiation sa cellphone dalian na lanig patay magmahay-mahay ba sige manindog na ta mga igsoon magampo kita ngadto sa Ginoo uban sa pangaliya ni Maria Magdalena muingon kita patalinghugi kami Ginoo patalinghugi kami Ginoo alang sa simbahan nga mulipang ang mga magtotoo ug magbunga ang pulong sa Dios magampo kita sa Ginoo patalinghugi kami Ginoo alang sa tanang nasod nga magkinabuhi sila sa pulong sa kamatuoran ug hustisya magampo kita sa Ginoo patalinghugi kami Ginoo alang sa atong katilingban nga mogamot ang ilang pagsalig sa Dios magampo kita sa Ginoo patalinghugi kami Ginoo nga imuuntang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo nga si Venerable Teofilo Kamumot mabayaw ngadto sa altar sa mga santos magampo kita sa Ginoo patalinghugi kami Ginoo alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy magampo kita sa Ginoo patalinghugi kami Ginoo alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto
nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi. Malikay sila sa makadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot. Magampo kita sa Ginoo. Patalinghugi kami, Ginoo. Alang sa mga nangamatay, nga dadun sila sa kinabuhing dayon, magampo kita sa Ginoo. Patalinghugi kami, Ginoo. Ginoo, patalinghugi kining among mga pag-ampo nga among gituboy nga anha kanimo diha sa pangama ni Santa Maria Magdalena, imong disipulo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Dahawata o Ginoo, kining among mga gasa, tihiban sa buga, sa gupa o santusa. Kining panod, kining ilama sa kamot sa tao. Ang imong mga grasya, bunga sa mong pangaliya, ihatag na kanamo, ulangit mong amahan. Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo. Dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagday ug paghimaya sa iyang ngalan, ug alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. Dawata Ginoo ang mga gasa nga among gihalad alang sa paghandom kang Santa Maria Magdalena nga mitanyag sa gugma nga gidawat sa imong bugtong anak, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod, nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay ikaw gipasidunggan diha sa katilingban sa mga santos ug diha sa imong pagganti sa ilang mga pahanungdan, gigantihan nimo ang imong mga hatag. Imo kaming gihatagan og panig-ingnan diha sa ilang kinabuhi, abyan diha sa ilang pagpakig-uban kanamo, og panabang diha sa ilang mga pangamuyo, aron tapos kami malig-on sa daghan kaayong mga saksi sa lumba sa kinabuhi, managan kami nga madaugon og makabot namo uban kanila ang dili malaya nga purong-purong sa himaya, pinaagi ni Kristo among Ginoo, ug busa uban sa mga anghel ug arkanghel, ug sa dili maisip nga pundok sa mga santos, nagaawit kami sa pagdaig diha sa wayhunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag ni ini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo.
Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag ni iningadto sa iya mga tinun-an ug miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo mabanhaw, si Kristo mubalik ngadto. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pans kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na ang among gihandom karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga ni nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong Amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan namo nga anaa sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan.
Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw na ining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo, among nanonobos. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Manaasap kanimo. Atong ipaambit karon ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluhi kami. Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, katagi kami sa kalina. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang siyang santos nga bangkete. Ginoo nila ko angay makakalawat kanimo, apan ipamulong mo lamang ug maayo. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento, gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, og nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umarika sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo, ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. Stay with me, Lord, that I may never forget you. Stay with me, Lord, because I'm weak. Stay with me, Lord, for you are my life. Stay with me, Lord, for you are my light. Oh, how I need you, my Jesus, in this night of exile. Stay with me,
Magampo kita. Ang santos nga pagdawat sa imong mga misteryo o Ginoo makapuno unta kanamo sa makanunayong gugma nga saway hunong nakapahiusa kang Santa Maria Magdalena kang Kristo nga iyang magtutudlo. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat mao ang pagkakita sa presensya sa Ginoo. Ngato lang buhaton, tugutan nato ang Ginoo nga mopapahawa sa mga yawa sa atong kinabuhi. Nya usbo nato ang atong lifestyle, ipahaom nato ni Kristo o ang sunod sundo nato ang kauhaw sa atong kalag dili sa lawas. So salamat sa mga nagsunod sa Ginoo nganing tabang sa atong mga proyekto dinhi. Ang atong halin sa HGVTC or Healing Graces of Venerable Chofilo Kamomot nga tag 1,000 per slot dinhi sa atong parokya niabot ng atong halin as of yesterday o 3,668 nya dito sa kaning DST community 565 ka slots, a total of 4,233 slots. Pakpak. Salamat kayo. Napatay 2,767. Nya ug ato ning i-round off 2,700 or 800 ka slots. Mo nang akong giingon nagkinahanglan ratag 270 katag 10,000. Dalian ni mahuman. Di ba? Haluya man ninyo mga naong naminaw. So, ampo tag mayo niya. Muna no, usbon ako ang akong GCash account kanang para sa to mga online parishioners, ang akong GCash account dili na masudlan kay puno na niya next month na sa ni masudlan. Niya, mo na kung doon ay gusto makikita nako, pakig-schedule daan kung gusto gimong sure ball nga magkita kita dire. Pero kung gusto lang mo nga kuan lang hapit-hapit, ampo lang tang magkita-kita ta kay di sa ko ganahan nga naibisita nga dili nako mamit. Niya, saon man gyud nga usahay to amantas gawas sa parokya. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa usa kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Gihalad na ang misa ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. O sa